Ayaw pagmahay nga mag-inom na mga anak tungod nimo. Sulayan lang yung kunila kay maabot turon diring hubog. Na! Ikaw niya! Gutom! Ang mga bataan mo ba? Sayo kayo! Asa na po ni mong mga manghod, Grace? Ambot pa kay sayo magito ganyan nilakaw. Nay mahimong trabaho diri sa balay. Banha man ka diha, pang. Naunsa man ka? Mga bata ni mong lalaki, asa na po ka ito ay trabaho mahimo diri sa balay? Feel na ko pa kay nang inom na po to ba? Ug nag-inom to. Asa man mo liwat? Di, samahan. Psst, ma. Suko na sa papa ba? Kung kuan na kay, wala ba ko inom-inom? Ugwa pa ka napakita sa una nga gagmay pa ng bata magunit-gunit kag baso sayo pa kay magatubang ka ng mga ilimnon diha. Di na may nanay mong mga anak ron mo na karon ayaw pagmahay nga mag-inom na mga anak tungod nimo. Sulayan lang yung kunila kay maabot turon diring hubog. Na! Samok yun yung panimalay babasa. May palahubog. Ay lang kung pakita nga pasakita nimo ng bata kay makakita lagi ko. Ako gi makaaway nimo. Kaya ta kambiyaan. Ako'y yawa, ako'y labot. Igor ako ni mo gipainom. Saan kitang papa ron? Ako nadlok papa eh. Ya, kung pasakitan tang papa, tabangan nato. Kung pasakitan ng papa, pugos ko sukol eh. Kung dili, bitang mo sukol. Patay. Naanagyod akong duha ka anak. Murag hubog yun. Ma! Hubog sila kuya. Samok yun ni Ron. Pang! Naay mong mga anak ko? Nako'y 500 diri ba? Kung kasapan ta ni papa, atong yatag. Kung di na kasaban, di na to yatag. Kung kasaban ta, yatag ko tao eh. Ikaw niya! Gutom! Ang mga bataan mo ba? Sayo kayo! Ya, sukot kis papa ya. Kadlok na tayo 500. Mo na tambal na. Maulian na sa papa. Pa! Dali ragot! Kaara na mo ba? Ma, basin mag-away na sila ba? Sagdi na! Siya ramon pinagtudloan na nga inom-inom ng mga bata. Ano bitang pakit-on niya sa una maggunit-gunit sa baso des at tubangas mga bata. Sagdi! Ikaw ba? Tuho ka? Tarong pa ha? Inom-inom na mo ba? Kisag-kisalikan ninyo. Ha? Kapa? Kapa tudlo na mag-inaminom. Ay ko ninyong sulayi ha? Yung anak na inyong boktod mo aksyon na mo katraka? Pa! Joke ra ba? Pa, kwarta na mo eh. Jib, papa. Ma, nagporta sila kuya. Pagtarong-tarong lang yun mo. Pa, na may pasalubong na mo. Tig 500 men kuya. Sama ni? Siya, nakatulong na dili. Kamo ba? Hindi mo magpalabig inom-inom na. Kay delikado kay na ba? Masing matripan mo diya sa dalan, oh. Ako isip kinikanan, amahan niyo mabalaka po ko. Asa man mo aning 1,000? Mang? Unsa man? Bahin ako ha? Ati man na ning mga bata, oh. Pakan ba sige, gipanggutom ni. Pangaon mo dito dong. Dali ba? Away ya. Pinangga may tang papa. Basta na'y kwarta lagi.